si Inday, nagkape-kape samtang nagtanaw sa dalan. Nakita niya si Dodong nga nagdali, kalit dayon miingon na agyud na'y sekreto diri. Wala pa gani pangutana na ana dayon tubag nga gihimo-himo, usa ka istorya nga gamay ra unta. Nita ko na murag salita, balita bisan way sigurado, sige tuyok sa tibuok baryo. Dungog-dungog nga walay ebidensya, pero kusog kaayog impluensya. Balita bisan way sigurado, murag tinuod kung madungog pirmi, bantay lang sa imong masulti ug mamahimong headline sa puro. Si Aling Nena nang limpyo sa gawas, abi sa uban na dunay bisita nga dato. Pagkaugma, lahi na ang istorya, nakadaog kuno sa loto si Nena. Gikan sa usa ka dungog lang, nahimong napulo ka bersyon, bisan kinsa mahimong artista sa kalit nga panahon. Balita bisan way sigurado, sige tuyok sa tibuok baryo. Dungog-dungog nga walay ebidensya, pero kusog kaayog impluensya. Balita bisan way sigurado, murag tinuod kung madungog pirmi, bantay lang sa imong masulti ug mamahimong headline sa purok. Kung wakay kasiguruhan, ayaw dayon og pataka, kay ang pulong kung makagawas, lisod na kaayo pungan. Balita bisan way sigurado, maoy sakit sa daghang tawo, mas maayo pa ang mangutana kaysa maghimog istorya. Balita bisan way sigurado, ayaw himo ang kalingawan, respeto ug kamatuoran, maoy angay nga sundon. Sa baryo, sa kanto, sa tindahan, daghang balita ang mulupad, apan ang tinuod nga leksyon. Siguro una ang kamatuoran. Come on! Matag buntag sa may kanto, na ay grupo nga pirming kumpleto. Kape sa kamot, lingkod sa bangko, nagpaabot sa sunod nga istorya. Si Dodong ni Agi nga nagdali, nangguta na dayon ang tanan dire. Ngano kaha murag seryoso, nisugod na pud ang ilang diskusyon. Wala pa'y balita sa telebisyon, nauna na ang ilang istasyon, bisan wapay kumpirmasyon, murag na anay konklusyon. Radyo sa kanto, kusog kaayo, balita mo lupad bisan walay pruweba. Radyo sa kanto, adlaw-adlaw, tanang dungog mahimong sugilanon. Radyo sa kanto, paminawa kuno, lahi-lahi ang bersyon sa istorya. Pag-abot sa gabi, katawanan na, kay wadi ay tinuod ang gihisgutan. Si Inday ni palit og bagong sinina, nisunod dayon ang mga pangutana. Nakadato ba na abay uyab, nagkadaghan ng mga huna-huna. Pagkaugma sa tindahan nagtabo, ang simpleng balita na himong dako, ang usa ka panghitabo nga ordinaryo, na himong espesyal
bahin sa kinabuhi sa matag panahon. Apan ang labing maayong balita, kamatuoran ug pagsinabtanay. Radyo sa kanto, atong hinumduman, ang respeto dili kalimtan. Kayang pulong nga atong ipakatag, mahimong samat sa uban. Sa kanto nagsugod ang istorya, apan ang kamaturan maoy bida. Busa bantay ang matag pulong, aron malinawon ng komunidad. Nagsugod lang sa usa ka istorya nga nadunggan sa may tindahan. Pag-abot sa sunod nga kanto, nadugangan na og daghang butang. Si Inday miingon nakita nako, si Dodong Pud nadungog nako. Bisan walay klarong ebidensya, murag sigurado na ang tanan. Usa ka dungog, usa ka sulti, ni dako dayon nga walay pagpugong. Ang gamay nga panghitabo unta, nahimong dakong balita sa baryo. Ang tinuod kuno, mauna kuno, maoy gisulti sa tanang tao. Walay kasiguruhan, walay pamatuod, pero kusog kaayo ang pagtuo. Ang tinuod kuno, mauna kuno, naglupad-lupad sa matag purok. Pag-abot sa tinuod nga istorya, layo ra di ay sa ilang nadunggan. Sinenanalangan lang sa balay, kay nag-ayo sa iyang tanaman. Pagkaugmalain na ang istorya, nibalhin na kuno sa laing lugar. Ang usa ka lihok nga ordinaryo, nahimong misteryo sa komunidad. Tungod sa mga huna-huna nga walay basihan sa kamatuoran. Dalira kaayo mo tuo ang uban, kung ang balita makapadani. Apan lisod na kaayo usbon, kung ang sayop mikailap na. Ang tinuod kuno, mauna kuno, maoy gisulti sa tanang tao. Walay kasiguruhan, walay pamatuod, pero kusog kaayo ang pagtuo. Ang tinuod kuno, mauna kuno, naglupad-lupad sa matag purok. Pag-abot sa tinuod nga istorya, layo ra di ay sa ilang nadunggan. Ayaw dayon og tuo sa dungog, kay basin sayo pang imong masabtan. Mas maayo pang mangutana, aron makaila sa kamatuoran. Ang tinuod kuno, dili pirmi tinuod, kung wala pa kini masuta. Busa magmatungon sa pagsulti, aron walay masakitan nga lay. Ang tinuod kuno, atong usisahon, ayaw padala sa mga dungog. Kayang kamatuoran gihapon, maoy labing bililhon. Sa matag balita nga atong madungog, siguro hauna ang kamatuoran. Kayang dungog, dalira mo kay
mahusgan kung naay mahitabo sa pikas kanto. Nahibaw andayon sa tibo barangay, si Dodong niya di nga adunay bulak, wapagani kaabot sa ilang balay. Ang mga silingan nakapangutana na, kinsa man kaha ang iyang giuyaban. Wala pa'y post sa Facebook, wala pa'y chat nga gipadala, pero ang balita nakaabot na sa tanang dalan ug eskina. Pas pa sa internet ang chika diri sa among lugar. Usa ka sulti, usa ka dungog, mokalag dayon sa matag balay. Pas pa sa internet, murag walay loading kada adlaw, bisan wapay klarong detalye, kompleto na ang istorya kuno. Si Inday mi palit og bagong sapatos, simple ra unta nga kalipay. Apan pagkaugma lain na ang balita, nakadaog daw og milyon sa raffle. Sine na nagpagupit lang sa buhok, nahimong headline sa merkado. Ang ordinaryong panghitabo, nahimong espesyal nga sugilanon. Kung kinsay una nga nakadungog, maubod ang unang tigpakatag. Bisan walay kasiguruhan mo adto gihapon sa sunod nga dalunggan. Pas pa sa internet ang chika diri sa among lugar. Usa ka sulti, usa ka dungog, mokalag dayon sa matag balay. Pas pa sa internet, murag walay loading kada adlaw, bisan wapay klarong detalye, kompleto na ang istorya kuno. Hinay-hinay lang sa pagsulti, kay dili tanan nga nadungog tinuod. Ang bulong kung makabiyahe na, lisod na kaayo kuhaon pag-usap. Pas sa internet, apan ang kamatuoran usahay maulahi. Busa magmatmonta kanunay sa balita nga atong ikalat. Pas sa internet, maunay uso sa among baryo. Apan mas maayo gihapon kung tinuod ang atong isulti. Walay data, walay signal, apan kusog gihapon ang pagbalita sa baryo nga puno sa istorya. Pas sa internet ang chika. Maye. Mayong buntag, mayong hapon, welcome sa pinakakusog nga estasyon. Balita nga init, balita nga bago, bisan usahay
kinabuhi. Kini ang inyong estasyon sa kanto, Nagserbisyo adlaw ug gabi. angtod sa sunod nga balita. Amping kanunay ug ayaw patakag chika. Nagsugod ra sa usa ka istorya nga nadunggan sa may tindahan. Paglabay sa pila ka minuto, ni biyahe na sa tibuok barangay. Si Manang miingon, dungog-dungog lang, pero murag sigurado kaayo paminawon. Bisan walay nakita o napamatud-an, sige gihapon ug panugilon. Usa ka pulong nga walay basihan, ni dako dayon nga walay pugong. Ang tinuod na lubong sa dungog, nga sige tuyok matag adlaw. Dungog-dungog lang, mao kuno, maoy sugilanon sa among baryo. Walay ebidensya, walay kasiguruhan, pero kusog kaayo pagkatag. Dungog-dungog lang, mao kuno, naglibot sa matag panimalay. Pag-abot sa tinuod nga istorya, lahira di ay sa nadunggan. Si Dodong nalangan pagpauli, kay na flat ang ligid sa dalan. Apan pagkaugmala inapod, nakita kuno nga na ay kauban. Si Inday mipalit ug bag-ong sinina, kaya dunay piyesta sa silingan. Pero sa dungog sa mga tao, nahimo ng dakong misteryo. Dali kaayo mo tubo ang dungog, kung daghan ang ganahan maminaw. Apan ang kamatuoran usahay, maupay pinakalisod pangitaon. Dungog-dungog lang, mao kuno, maoy sugilanon sa among baryo. Walay ebidensya, walay kasiguruhan, pero kusog kaayo pagkatag. Dungog-dungog lang, mao kuno, naglibot sa matag panimalay. Pag-abot sa tinuod nga istorya, lahira di ay sa nadunggan. Hey! Oh yeah! Ayaw dayon og tuo sa tanan, nga imong madungog sa palibot. Kayang usa ka sayop nga balita, makapasakit sa laing nga tawo. Huna-huna auna ang imong isulti, sa dili pa kini mo kailak. Kayang pulong kung makagawas na, dili na dali mabalik. Dungog-dungog lang, ayaw salig, kung wala ba kini mapamatuti. Mas maayo ang pagpangdutana, kaysa maghimog ka og galingong bersyon. Dungog-dungog lang, hinumdumi, dili tanan nga madungog. Tinuod ang respeto, kamatuoran,
Dagatang sa moagi sa karsada, kung kinsa ang una niyang makita, maudayon ang una nga hisgutan. Usa ka pangutana, usa ka tubag, dayon sugod na ang panaghisgot. Bisan ang gamay nga hitabo, nahimong dakong estorya. Gikan sa tindahan, di kaylap na ang balita sa tibuok barangay. Usa ka dungog, usa ka sulti, ni daghan dayon og bersyon. Gikan sa tindahan, di kaylap na murag hangin nga dili mapungan. Pag-abot sa tinud nga panghitabo, lahi na ang nadunggan sa tanan. Ay, ay! Si Dodong ipalit og sardinas, ug usa ka pakete nga pan. Pagkaugma sa ilang purok, nakadaog na kuno siya sa swerte. Si Inday mipalit og lipstick, kaya dunay kasal sa silingan. Apan sa sugilanon sa uban, naana kuno siya'y bagong uyab. Murag radyo ang tindahan diri, nga walay bayad ang programa. Adlaw-adlaw adunay bagong episode, nga puno sa katawanan. Gikan sa tindahan, di kaylap na ang balita sa tibuok barangay. Usa ka dungog, usa ka sulti, ni daghan dayon og bersyon. Gikan sa tindahan, di kaylap na murag hangin nga dili mapungan. Pag-abot sa tinuod nga panghitabo, lahi na ang nadunggan sa tanan. Hinay, hinay lang sa pagtuo, kay dili tanan nga istorya sakto. Mas maayo ang pagpangutana, aron masayran ang tinuod. Ayaw padala sa mga dungog, nga walay klarong basihan. Kayang kamatuoran gihapon, maoy labing bililhon. Gikan sa tindahan, magsugod man apan dili tanan mga ikalat. Paminawa ug sabta pag-ayo, sa dili pa kining isulti sa uban. Gikan sa tindahan, usa ka leksyon sa matag tawo sa komunidad. Respeto ug kamatuoran, maoy ang ngay nga ipadayon. Sa tindahan, nagsugod ang istorya, sa baryo kini mi kaylap. Apan ang labing importante, ang tinuod maoy atong sundon. Pagmata pa lang sa kabuntagon, na ay bagong chika sa among dapit. Sa waiting shed o sa tindahan, mauna dayon ang gihisgutan. Si Dodong nilabay nga nagnisi, daghang huna-huna ang misunod. Wala kahay bagong uyab, maudayon ang unang pangutana. Bisan gamay ra nga panghitabo, dalirang muda ko ukalit. Kung maabot na sa sunod nga purok, lahi na pud ang detalye. Chika sa barangay, adlaw-adlaw, murag serye nga walay katapusan. Chika sa barangay,
Mas maayo pa ang pagpangutana kaysa pagdugang o sugilanon. Ang respeto ug kamatuoran mao'y labing importante. Kayang pulong nga atong ikalat mahimong samad sa uban. Chika sa barangay nagiapon sa matag adlaw ug okasyon. Apan atong hinumduman kanunay nga magmatngon sa pagsulti. Chika sa barangay malingaw man ta, apan ayaw kalimti ang hustisya. Kayang tinuod mao'y bida sa matag istorya sa kinabuhi. Sa barangay daghang sugilanon, daghang katawa ug panahisgot. Apan ng labing maayong balita kanunay ang kamatuoran. Sa among baryo adunay duha, sikat kaayo sa matag eskina. Kung naay balita nga moagi, sila dayon ang unang makadungog. Si Hari na sa waiting shed, si Reyna na sa may tindahan. Kung magtagbo silang duha, mosugod na pudang sugilanon. Wala pa'y alas 9 sa buntag, kompleto na ang ilang report. Bisan ang gamay nga panghitabo, nahimo ng espesyal nga balita. Ang Hari ug Reyna sa chismis, nailan sa tibuok barangay. Kung naay dungog nga molabay, sila dayon ang magpakatag. Ang Hari ug Reyna sa chismis, murag adunay kaugalingong estasyon. Adlaw-adlaw adunay breaking news, bisan wapay kumpirmasyon. Si Dodong mipalit og bulak, nahimong headline sa ilang programa. Na ay uyab, ilang giingon, bisan regalo ra di ay sa iyang mama. Si Inday nilabay nga nagdali, hayulahi na sa trabaho. Apan sa ilang bersyon sa istorya, nga anak kuno'y dakong sikreto. Usa ka dungog ilang madunggan, napulo ka detalye ilang idugang. Hangtod nga ang tinuod nga hitabo, mawala na sa sugilanon. Ang Hari ug Reyna sa chismis, nailan sa tibuok barangay. Kung naay dungog nga molabay, sila dayon ang magpakatag. Ang Hari ug Reyna sa chismis, murag adunay kaugalingong estasyon. Adlaw-adlaw adunay breaking news, bisan wapay kumpirmasyon. Usahay malingaw ang tanan sa ilang mga komentaryo. Apan ang pulong kung sayo, makahatagog ka sa mok. Mas maayo pa ang kamatuoran kaysa dungog nga walay basihan. Ang respeto sa isig katawo, dili ang ay kalimtan. Ang Hari ug Reyna sa chismis, legendaryo sa among baryo. Apa nilang nakatunan sa ulahi, nga dili tanan ang ay isulti. Ang Hari ug Reyna sa chismis, nausabang ilang panlantaw. Karon kamatuoran na ang ilang balita, ug respeto ang ilang giuna. Kung natay nadunggan nga istorya,
maghinay-hinay ug istoryahan. Abi nila o ako kadungog sa ilang mga panagisgot. Kung moagi ko sa ilang atubangan, kalit dayon sila ug hilom. Apan sa ilang mga pananaw, nasairan nako ang tuyo. Nganong magtago man mo kung waman mo'y dautang gisulti? Nganong magpinatuyok pa kung mahimo rang diretsahan? Abi nila o ako kabalo sa ilang mga chika kada adlaw. Abi nila o ako kabalo sa mga dungog nga ilang gipakalat. Pero ang tanan na kong nadunggan, bisan wa ko magpakita. Abi nila o ako kabalo, pero ako di ay ang ilang hisgudan. Usa ka istorya ilang gisugdan, dayon gidugangan ug kulor. Ang tinuod nga panghitabo, nahimong lahi nga bersyon. Kung mangutana sila sa uban, murag reporter sa telebisyon. Mangita ug bag-ong detalye para sa sunod nilang programa. Apan ang kamatuoran lisod taguon, sama sa adlaw nga mo sidlak. Bisan unsaon pa nila mo gawas ragihan,